Igsoon ang pinaka-the best nga halad nato sa Ginoo. Karon nga punta. Kanang kasing-kasing nga mapaubsanon. Ningon ang pulong dinhi. Mingon dinhi ang Salmo. Salmo 51. Versikulo 16 nga to sa 17 nga nagaingon. Dili mo ikalipay ang mga halad. Bisan pa og mohalad ako kanimo og halad nga sindog. Dili ka malipay niini. Ang halad nga makahatag og kalipay kanimo o Dios. Mao ang kinabuhi nga mapainobsanon og mahinulsulon sa iyang mga sala. Kining matangan sa halad, dili mo isalikwan. Igsoon, nasayo yun ta nga diha sa mga mata sa Dios, wala gayoy mo'y malilo, wala'y matago. Igsoon, nakita sa Dios sa tumakasing-kasing. Nakita sa Dios sa tumakasing-kasing karon nga buntan. And gusto sa Dios nga atong ihala, atong kasing-kasing diha kaniya. Ang ikalipay sa Dios nga halad karon, ang kasing-kasing nga mapaubsanon, kasing-kasing nga mahinulsulon, kana nga kasing-kasing ang ikalipay sa Dios. Come on. Ihala di mo kasing-kasing sa Ginoo karon nga buntag. Gipangandoy ko ang inglian mo, o akong Ginoo. Gikinahanglan ko ang presensya mo, kanako nagtagma.